Mayong buntag na tong tanan, no? Welcome sa ato ang daily devotional kini si Pastor John Encargas inyong mga kauban. O gunang pasalamat ko sa Ginoo sa iyang kaayo sa atong kinabuhi bisan sa mga pagsulay, mga challenges. Butang nga makapasalamat gihapon ta. God is good behind the scenes nga nahitabo sa atong life. Na ay mga hidden blessings and plano and opportunities ang Ginoo biya gihapon. So karong buntaga adto ta sa ato ang devotional, no. And isa ni ka series nga devotional tong pagatun-an. It talks about finding the Lord's will. So about the will of God. So if you have your Bibles with you, ablihin ni uban ako. Anita sa Ephesians chapter 2 verse 10. For we are His workmanship, created in Christ Jesus unto good works, which God hath before ordained that we should walk in them. Ang Ginoo magapanalangin sa iyahang mga pulong. So again, finding the Lord's will. Ang pinaka-importante nga part sa ato ang pag-exist sa kalibutan is ang pagpangita sa kabubut-on gyud sa Dios. Tanan. If ma-discover nimo nga nung gibuhat ka sa Ginoo unsay specific nimo nga role dinhi sa kalibutan, maghatag nimo nig satisfaction o clear nga direction sa imong kinabuhi. Ang reason nga nung daghang mga tao nga nasaag, na slave sa ilang mga past mistakes, inon lang nato ba nga dili inana ka productive o satisfied ang kinabuhi. It's because naa sila sa wrong way, naa sila sa dili mao nga direction. Once na ka sa direction sa Ginoo, it doesn't mean nga walay mga challenges, walay problema. Pero in spite na ng tanan, na joy, na motivation, na excitement, na agyapoy feeling of fulfillment once na ka sa kabubut-on sa Ginoo. No, atong gibasa nga verse sinulat ni Apostle Paul, ingon si Paul, gibuhat ta para sa paghimo sa mga maayong mga butang. So naa kay purpose dinhi sa kalibutan. Ang imong parent, instrument lang to sa Ginoo para matao ang usa ka masterpiece sa Dios. So naa kay purpose. Ug tan-aw nato karon ha, unsa ni ka importante nga purpose? Unsa ni ka importante ang will sa Ginoo sa imong kinabuhi? Now, ingon ng Hebrews 12:1, run with patience the race that is set before us. So naa kay specific nga race track. Gi-compare niya sa writer sa Hebrews nga ang life is like a race, lumba. Pero ang wa kay kompetensya dinhi, ang imo lang kauban dinhi sa pagdagan, ang imuha lang kaugalingon. It means nga dili nimo ka kompetensya ang ubang tao, ubang Kristohano. Na kay kagulingong race track. Ang kapildihan lang nimo sa paglumba, if muhunong ka, di ka mo padayon. Basta mo padayon lang ka, kadaugan gid na sa unahan. So dapat mo padayon ka sa pagdagan. And lisod man gud idagan kung wa ka kabalo asa padulong ang direksyon. So that's the problem. Daghan nato ang gusto mahimong successful, mahimong nindot og dagan ang atong kinabuhi, pamilya, pero wala ta kahibalo unsa man di ay ang kabubut-on sa Ginoo nako. Kay kung kabalo ka sa direksyon sa Ginoo para nimo, di ka masayangan muhatag sa imong best para sa pagdagan. Ingon gi sa Apostle Paul sa 2 Timothy 4:7, ingon siya, I have finished my course. So si Apostle Paul before siya namatay, confident siya nga nahuman niya iyang purpose. Na perform niya ang kabubut-on sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Now, according pa sa Psalms 32 verse 8, ingon si David, ingon ang Ginoo kang David, no, I will instruct thee and teach thee in the way which thou shalt go. I will guide thee with mine eye. So, God's plan is personal. It is very personal gyud. Direct gid siya makigstorya nimo. Muna nga sensitive ka sa mga nahitabo sa imong kinabuhi. Kay basin ang mga problema nga nahitabo karon nimo, direct na nga communication sa Ginoo nimo ba para masabtan nimo ang iyang calling, ang purpose niya sa imong kinabuhi. Usay agi sa Ginoo sa preaching or preachers. For example karon, posible kini nga message gigamit sa Ginoo nimo
para masabtan nimo ang plano niya sa imong kinabuhi. Usay ang Ginoo mohatag og mga instruction sa tong life pinagi sa usa ka advice pud sa usa ka higala labi na og naa siya sa Ginoo. So personal kay sa tanan. Sa Old Testament personal man gipang istorya sa Ginoo ang mga prophets, si Jeremiah, si Moses, si Abraham, tanang mga Old Testament characters and even the New Testament characters. Karon wa naman si Christ nato, pero ang Holy Spirit personal siya mo communicate gyud nimo. If na conviction sa imong heart nga gusto nimo ning buhaton kay makapalipay ni sa Ginoo, go. As long as para na sa Ginoo, maybe mo na tingog sa Ginoo nimo nga gusto niyang ipabuhat sa imong life. Aside from that, God's plan is very detailed. Detalyado gid kay tanan. For example, ang Psalms 37:23, the steps of a good man are ordered by the Lord. So once ang Ginoo mo guide sa imong life, nagi order, nagi klaro nga steps, na klarong instruction. So no need ta mamahala. Ayog ingon na bahala na ni testingan ako. No, if ang Ginoo mo'y mohatag og instruction sa imong kinabuhi, nagi specific nga orders. So importante nga nagabasa ka siyang words, nagabasa ka sa pulong sa Ginoo, nagapaminaw kag mga godly advices, kay didto usahay i-channel sa Ginoo ang order, ang instruction niya sa tong life. Aside from that, God's plan is continuous. Dili ni mahunong hangtod ni balik ni Christ, dili mahunong ang iyang plano sa imong kinabuhi. For example, sa Isaiah 58:11, and the Lord shall guide thee continually. So continuous ang pag-guide sa Ginoo nimo. Tanang nahitabo karon sa imong life part na gyud siyang call. Naiusahay nga tagaan tagkalit nga problema para maka-realize ta nga naade calling ang Ginoo din Usay tagaan ka sa Ginoo mga blessing pud para maka-realize ka nga naade dinhi ang tawag sa Ginoo. So be sensitive sa nahitabo sa imong life. Tanang nahitabo sa imong kinabuhi, part na sa calling sa Ginoo. Talents, skills nganong naa ka ni ana, it's because part na siya sa imong tawag. And aside from that, God wants us to inquire about His plan. Gusto sa Ginoo nga mangutana ka niya. Mo inquire ka sa Ginoo unsa giplano day nimo Lord sa akong kinabuhi. And that's the most important thing sa atong kinabuhi biya. Kanang muluhod na ka, ano mo yung Ginoo, unsa day plano nimo nako? Nakasuway na ba kana? Himua daw ni karon or unyang gabi daw. Kapoy ang life if wala ka sa will sa Ginoo, stress, punog kagulanan, na kwarta pero kulang, na relationship pero di ka satisfied if wala ka sa will sa Ginoo. So buhata daw ni siya, humble down, repent of your sin. Lord, wrong way ba ni? Lord, imo ba ning kabubuton? Kung dili man Ginoo, pasaylo ako. Dad ako sa imuhang kabubuton. Ug andam ko mo surrender sa akong life. Diha mag-start ang tinuod nga paglihok sa Ginoo sa imong kinabuhi. Daghang salamat, ang Dios magapanalangin kanimo. Okay, mayong buntag sa tanan. Welcome gihapon sa ato ang daily devotional. Kini gihapon si Pastor Janin Carges. Atong padayunon pagtuon ang ato ang lesson about finding the Lord's will karon ang ikaduha nga series nato. So, kung kinumdum mo last day, nagtuon ta sa pagpangita sa kabubuton sa Ginoo, and natun-an nga iyang kabubuton personal, iyang will is personal. Personal siya nakikommunicate sa ato ang kinabuhi. Ato pong natun-an nga detailed iyang plans. Klaro ni, specific, mo take lag time, pero kung willing ka mohulat, mo obey, ma-discover ni mo gyud ang iyang perfect nga will, perfect nga instruction. O iyang perfect will atong natun-an nga continuous ni hangtod karon nagsisiyag tawag nimo. Di siya mahutag plan, di siya mangitaglaing ikaw gid na, ikaw ray maka-perform nining plano niya sa imong kinabuhi. So kanus aka ka mo say yes, kanus aka ka muduol niya. So karon natong padayonon ang pagtuon sa ato ang lesson. So dinhita karon pod sa pipila ka mga conditions, requirement para ma-discover na to ang plano sa Ginoo sa ato ang kinabuhi. Atong verse karon nga buntag anita sa Romans chapter 12 verse 2. Okay, so kung na mga Bibles, uban mo na kog basa. Romans 12:2, and be not conformed to this world,
but be transformed by the renewing of your mind, that ye may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Ang Ginoo magapanalangin anihing iyang mga pulong. So, unsa man ang mga requirements? Before ko moabot sa requirements, no, gusto na ko masayod ka nga walay laing makadiscover sa imong purpose. Ang pag-guide ragid sa Ginoo nimo, di nimo kaya ni pangaytaon sa ikaw lang. Munang hunongin na ang sigig pamasin, pamahala, pag kinabuhi nga layo sa Ginoo, dili nimo ma-discover iyang will, hangtod nga dili ka moduol niya ag mangayo siyang klaro nga instruction. Muna purpose nini nga atong Bible study nga ma-encourage ka, ma-motivate ka, moduol gyud sa Ginoo. Naagi hapon nimo gyud ang solusyon, ang pag-surrender, ang pagduol sa Ginoo. Unsa man ang iyang kondisyon? Now, number 1, ang gibasa natong verse kaganiya is nagisgot ito nga be not conformed to this world. So ang pag-influence nimo sa kalibutan, pag kinabuhing kalibutanhon or worldly mo'y isa sa dagkong barrier nga nung dili makapenetrate ang plano sa Ginoo nimo. Unsa man ang worldly? Kano sa mo kung may mong worldly, Pastor John? Mahimo kang worldly if ang imong priority naa na sa butang sa kalibutan sa pagtagbaw sa imuhang kaugalingon. Worldly na siya. It means influence ka sa worldly activities o worldly nga principles. If ang imo ganing attention sa Ginoo napulihan na sa attention sa mga worldly things, butang nga practice sa kalibutan nga dili related ba sa Ginoo, men tag kalibutan hon dili related sa Ginoo. Unya diha na tanan unya para na pag-satisfy sa imong kaugalingon, worldly na ka. Ang imong trabaho di man na worldly nga activity. Imong business di man na worldly. Pero kung diha naka na himong focus, wa na kay time gyud sa Ginoo, okay, diha ta mahimong worldly. Okay. Now, ingon ang Bible nga mo na si barrier nga di niyo ma-discover ang perfect will of God. Okay, so inana ba imong life karon? The best thing you need to do is to surrender. Lord, mubalik ko nimo Ginoo. It doesn't mean na kay business di man na worldly. Na kay trabaho di man na worldly, na kay mga secular friends dili na worldly. Pero kung sila or kanang mga butanga nahimong babag na sa imong pag-involve sa Ginoo, worldly na siya. Okay. Of course, katong mga butanga di mao nga binuhatan sa kalibutan, klaro gitong worldly nga mga activities. Unsa pa gyud? Importante nga natay consistent nga prayer sa Ginoo. Ang constant communication importante para magpag-maintain sa inyong maayo nga fellowship sa Ginoo. If na kay closer nga fellowship sa Ginoo, dali nimo makita ang iyahang direksyon. Maka-build up ni sa inyong trust, ang pagsalig nimo sa Ginoo. Importante pod ang separation from sin unto holiness. Importante magkinabuhi ka nga wala naglunang sa sala. Unsa man ang lunang? Lahi mong gunang nagkinabuhi nga nakasala o nagpakasala. Pero kabalo ka, may kalisod magudbiyaan, Pastor John, lisod hunungon. Ikaw pasultion, ingon ba ang Bible, nothing is impossible with God. So once imo na isurrender sa Ginoo, pangitaan gid nagsolusyon sa Ginoo. Importante na siya nga dili kay ta wala ta nalak na diha sa sala. Ato na i-confess sa Ginoo, ato iduol sa Ginoo. Inani ba imong life karon, no? Naaba ka nini nga situation. Nagsiba kag pangita sa plano sa Ginoo. Ginoo nga nung mani ang daghan mang problema. Lord, unsa man ni akong kinabuhi nga nung daghan man kog mga kaaway na daghan mang dili ganahan ako. Lord, nga nung uncomfortable man ko ani nga relationship. Lord, nga nung wala may kita akong business, grabe na akong lugi ani Ginoo. Lord, nga nung man ni akong health condition, wa may kaayuhan. Daghan tag question. Nandin ang answer. So, duol sa Ginoo, no? Hunungin ang sigig pamasin, ay nasig pag-discover padihag mga ubang butang nga makasala nga gihapon ka. The best thing you need to do, humble down yourself, no? Di man gasto once mo duol ka sa Ginoo, di man ka mo gastong mahalong mga butang. Pikay mong tuhod, and then humble down yung mga gulingon, piyong yung mata, sangpit.
Father in heaven, kapoy na Lord akong situation. So gusto na ko mo surrender nimo. Unsa day will nimo sa akong life? And Lord, kung lisod man ang kondisyon, please tagay kog heart o capacity nga ma-perform nako ang imuhang kondisyon. Nasayod ko nga dili katalikod ang Ginoo nimo ni ana nga klase nga attitude sa pag-ampo. So why good karon or unyang gabi buhatan na. Ug ang Ginoo magapanalangin sa imong buhaton. So dinhi lang sa tataman atong tiwason ni ugma kini si Pastor John. God bless you. So welcome na usab sa atong ikatulong nga series sa ato ang devotional, and still we are studying the perfect will of God in our lives, no. Karon ay katulo na tong pag-study, no, pag-discover sa mga plano sa Ginoo sa ato ang kinabuhi. So last 2 days atong gitun-an nga ang plano sa Ginoo nimo is personal. It means direct siya nimo nakikommunicate, detailed iyang plan pod. It means nga dili libog sabton, klaro gyud mo take lag time, pero eventually padayon na kas pag-serve og pag-obey niya masabtan nimo ang tanan. And then iyang plano is continuous, di gid mahunong hangtod balik si Christ. Hangtod karon siya tawag nimo. And sa second day atong natun-an ang pipila ka mga kondisyon para ma-discover nimong perfect will sa Ginoo. Costly ang iyang will, costly gyud. Daghan kay demand sa atong life, daghan kayo. Na ipabiyaan, na ay ipa-embrace, na ipahunungan, na ay mga attitude nga requirement. Pero once imo ni ma-perform, ilawom siyang grace, dini ka masatisfied sa Ginoo. And karon sa man ang pipila pod ka mga butang kondisyon sa Ginoo. By the way, last day ato natun-an nga dapat dili ka mahimong worldly, barrier gina sa plano sa Ginoo nimo. Natun-an nato nga nakay constant prayer diha niya. Okay? O ato pong natun-an nga dapat makinabuhi ka nga holy, mo separate gyud ka sa sala. Maglikay gyud ka sa mga butang nga wala nakahimaya sa Ginoo. Karon natong verse dinita sa Psalms 37 verse 4, isa sa mga pinangga nako nga verse sa Bible. Psalms 37:4, delight yourself also in the Lord, and He shall give you the desires of your heart. Ang Ginoo magapanalangin sa iyahang mga pulong. So next condition nga imong hinumduman kaning verse nato. Delight yourself also in the Lord. Importante nga malipay ang Ginoo sa imong life. Once ang Ginoo nalipay nagtan-aw sa imong kinabuhi, ihatag niya dili lang imong need, imong yung desires. Now aside nga desire nimo, I believe nga mo ni ang right desire sa imong heart. Ihatag sa Ginoo ang insakto nga desire. Kay nabi tay mga wrong desires. Nagtuta nga sakto na pero wrong. Mo nang di gid matubag hangtod karon ang atong prayer kay posible dili ni insakto, wrong way na siya. Pero once mo obey ka sa Ginoo, malipay sa imong life, ihatag niya ang right desires sa imong heart. Insakto mo. Once sakto imong desire, sakto na imong i-pray. Once sakto imong i-pray, ang Ginoo mo tubag na ni kay according naman ni sa iyang will. Right desire. Aside pa niya, naingon ang Psalms 37:5 nga we need to commit our way unto the Lord. Atong itugyan, atong dalan diha niya. Itugyan, atong i-surrender diha niya, atong i-acknowledge diha niya, no. So importante na nga once maghimo kag mga plans, imong yung itugyan sa Ginoo, imong pangayog permission sa Ginoo, imong i-acknowledge na diha sa Ginoo, no? Imong ipa-bless sa Ginoo aron mag-guided ka sa insakto. And aside pa na is we need to rest in the Lord and wait patiently. Sa verse 7 bitaw sa Psalms 37, ingon man dito nga rest in the Lord and wait patiently for Him. So once mga kag-instruction sa Ginoo, hulata, wait patiently, dili ni automatic mahitabo. Pero mahitabo gid ni siya. Hulata lang, dili ni mahitabo ikaugma naana dayon ang detailed nga mga plans, no. Mo take nig time, so kinahanglan nig patience sa paghulat. Anam-anam ni i-reveal sa Ginoo. And then rest in surrender to the will of God.
Importante nga atong isurrender ang atong will sa Ginoo. Kasi pasabot anang isurrender nato atong life niya. It means andam ka magpagamit diha sa buluhaton sa Ginoo once gamiton kaniya. For example, naa kay talents. If gamiton na sa Ginoo, willing ka magpagamit diha niya. Na kay influence, if gamiton na sa Ginoo, willing kang paggamit diha niya. Na kay resources, if gamiton sa Ginoo, willing ka magpagamit diha niya. Anything nga nasa imong life, if totally surrendered na sa Ginoo, anytime yan ang gamiton, andam ka magpagamit niya. Mo nay total surrendered nga life. So inana ba tong life, no? Willing ba ta magamit sa Ginoo? Willing ba ta muhimog mga butang nga makalipay niya? Willing ba ta muhulat sa iyang mga plans o sa iyang instruction? Willing ba ta mo surrender sa atong plano diha sa Ginoo? Costly sa ako nag-iingon. Na mga requirements, na mga conditions. You know what? Para biya gihapon ni sa imong kaayuhan. Wala gihimo ang Ginoo, wala giplano ang Ginoo nga para sa iyang kaayuhan. Actually, satisfied naman siya. Wa naman siya nakinahanglan nato. Pero nagpakabana siya nimo mo nang naghatag siya instruction. Again, costly ang iyahang will. Pero mas costly o dangerous once wala ka sa iyahang will. O ayaw hulata nga napaydag ko nga mga distraction may tabo. Kung nadungog nimo ni nga message, respond humbly sa iyahang altar. Humble down yourself, repent of your sin, and then Lord, pangutan ng Ginoo. Gusto ko Lord makorek. Gusto ko ma-inline si mong will. Gusto ko mo experience sa perfect will ni mo Lord. Gamit ako sa imuhang kaymayahan. Kini si Pastor John nang hinaot nga ang Ginoo magapanalangin kanimo ug mayong buntag.